Sa Mandawi City, giawhag ang mga organizers sa usa ka music festival nga bag-uhon ang ilang palisiya sa pagpasud sa mga tao sa ilang dakong kalihukan. Kini human matud pa gimando sa City Hall nga dili pasudlon ang mga minors sa event. Ini ang report ni Nico Sereno. Sa final security meeting kaganiha kabahin sa makalihukan sa Sinulog ug Fiesta Senior sa Mandawi, gawa sa mga religious events, lakip sa natuki ang pagpahigayon sa duha ka adlaw nga music festival. Adto kini sa open grounds sa reclamation area nga gilaumang maka-accommodate og napu kalibo ka mga tawo. Gipahibaw sa kapulisan ang desisyon sa mayor nga dili pasudlan og minors ang kalihukan. Apan matud sa mga organizers, lakip ang mga minors sa ilang target audience. Matud sa PNP, ang ayang dunay kabag-uhan nga ipatuman sa pagpasud sa mga tao. Kay gawa sa mga minors, magbaligya pasab kuno og mga ilimnong makahubog. Gi-question usab ang kabahin sa curfew kay epektibo man gihapon ang alas 10 sa gabi nga curfew sa mga minor de edad. Ang reason, sir, bakit hindi pinayagan ni Mayor yung Father Minor, because may record. Pangalawa, sir, up to 1 a.m. ang activity, sir, and we have Father curfew for Father Minors at 10 o'clock. So, kung papayagan natin yung mga minor, paano natin hilahin sa labas? Conflict kasi doon. Kasi you serve alcoholic drinks with minors. Sinalo nyo kasi, dapat kasi, kung minors ang target nyo, yung teenagers ang target nyo, sana wala kayong alcoholic beverages. Matod sa mga organizers, may mga lakang na silang ipatuman aron dili maka-access sa ilimnon ang mga minors. Ug buwagon sab sila sa mga hamtong ang pangidaron. Ako si minor, maabutan ako ng alak. Nakita ni security, automatic yun. Kahit magulang pa ang kasama, automatic i-check ka namin ng venue. Sa katapusan na sabutan sa meeting, nga ipresentar sa organizers ang ilang plano ngadto sa City Hall aron mapasabot ang LGU kabahin niini ug mapasalig nila ang higpit nga mga palisiya nga ipatuman. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.